Edad nga 60 anyos, may retiro na, si Judge Marivic Trabajo Daray ang nag-inusarang mahistrado sa tibok kalibutan nga nakakonbektong miyembro sa teroristang grupo nga Al-Qaeda. 23 ka nagtuig nga nagsilbi sa korte si Judge Daray ug karong adlaw September 12 ang iyang birthday. Opisyal na siyang mawala isip miyembro sa judikatura apan magpadayon kini magsilbi isip abogado. Unsa iyang pinakadako nga naagian nga kaso sa iyang pagkamahistrado. Gave the sentence or pronounced the sentence for an Al-Qaeda operative of the Jemaah Islamiyah group of the Al-Qaeda operative. He was imprisoned, or he was accused for illegal possession of 10 tons of explosives, and that was when I was assigned in Jensan. I was acting presiding judge in Jensan, and he was convicted. They said that it was the first conviction of the Al-Qaeda group all over the world. May graduar si Atty. Daray sa Ateneo de Manila University. Nagsilbing anti-graft investigator sa Office of the Ombudsman for Mindanao ug nahimong opisyal sa Davao Lady Lawyers Association Condalas ug nahimong professor sa Ateneo de Davao University. Sa iyang pagsilbi nga law professor sa Ateneo de Davao University, usa sa iyang estudyante, mao si Court of Appeals Justice Rogelio Largo. Sa iyang testimonya kagahapon, gisaysay ni Justice Largo. I'm a lot prouder what we have accomplished in life and done in the name of public service. I am always grateful for your compassionate heart as a professor. Giilang usa sa mga banggiitan ug mitikuloso nga maestrado si Judge Marivic Trabajo Daray. Tungod sa iyang bugat ug patas nga desisyon, nahimo kini executive judge sa General Santos City, Davao City ug sa Tagum, Davao del Norte. Usa sa dakong kontribusyon ni Judge Daray sa korte mao ang pagpapaspas sa paghatag og atensyon sa mga kaso ug ang pagpakanaog og desisyon niini. Sa iyang sala sa Digos City, Davao del Sur, iyang naabtan ang 1,700 ka nagtapok ng mga kaso. Ug sa iyang pagretiro, nahimo na lang kining 300. Ug mao kini ang nabilin sa iyang sumusunod. Alang sa mga aktibong miyembro sa profesyon, adunay tambag si Judge Marivic Daray. Hang in there, just be yourself, and always think about the work that you are doing. It is not small work. You have a lot of people that will be affected in your job, so you should be sensitive about that. That even the delay, that any delay in your job would have a bad impact on many people. Nahuman man ang iyang pagserbisyo sa judikatura, magpadayon ang iyang trabaho isip abogado ug labaw sa tanan, padayon kining mangampanya ug mutabang sa advokasya batok sa korupsyon. Edith Cadoaya, News 10 Philippines, stay safe!